kasayuran. Isya. Nakunang mga balita o mga panghitabo sa atong katilingban. Dabog na ang programa. Mission accomplished. Mission accomplished. Og karon, ania ang inyong alagad. Al Daguman Nado. May alaw ginong tanan, may alos tanan naglantaw sa KMTV Kasadpang Mindanao Television nga makita di lamang din sa Northwestern Mindanao apan sa tibuok kalibutan. Karon atong iskutan ni ato sa Provincial Election Office kumilik din sa probinsya sa Misamis Occidental din atong mahimamat ang bag-o nga na designate ini na assign din kay taga Misamis Oriental particular taga Cagayan de Oro si Attorney Carlito Ravelo. Mayang adlaw, Attorney. Mayang adlaw dia Al. Pangmusta sa tibuok Misamis Occidental. So akong pag panimbaya sa entero probinsya sa Misamis Occidental o sa maabot aning sibya ba ni o telecast aning programa maayong adlaw sa tanan. Yes, Attorney, will come among gining dapit welcome sa probinsya sa Misamis Occidental. Salamat kayo sa pag welcome. Tungi welcome si Attorney kay kada eleksyon na hapit ni gyud ang eleksyon. Na siya lay reshuffling ng mga provincial election supervisor. Bisan gani ang mga EOs na agya po yung reshuffling. So, Attorney, yung anin naman siguro ni ang daga, no? Labi na kay National and Local Election 2022. Mauna gina siya. Muna gina siya ay naandan so far sa last few elections pero may reshuffling. Ang purpose po dana to prevent kining familiarity among the incumbent election officers and the provincial election supervisor sa ilang area. So munang kinanglan sila itangtangon sa ilang area and then banin og lain para naay kanang kanabitong mapakita ang neutrality kay at least ang usa ka prenako di man ko taga diri wala koy kaila so makita nga kining wala koy biases against sa any politicians magkaron diri kay karon pa man sa minagmit. Okay, maging amigo sila na ko, ulahin na ang tanan. Naka-welcome nila, amigo. Welcome nga po, di public official, mangyapo na sila. Correct. As long as nga within the framework sa atong trabaho, pagganda kong election, so kinahanglan mangyapo na to sa ilang makighugoy-hugoy ta because they are part of the client of the commission, labi na sa election. Yes, inighuman sa eleksyon, mabalik na po mo sa inyong lugar, no? Yes. So, sa panahon lang sa hapit ng eleksyon, mag-serve mo reshuffling na. Yes, karon nga reshuffling, medyo early siya. So, nag-start nga mo reshuffling at ito pang January. So, taas-taas din siya. So, pa nagsugod ang eleksyon period, na-reshuffle na mi. So, at least, murag mapamiliarize niya po niya kay taas-taas biya, mga 6 months until election. So, doon na ba'y plano coming naman po ang local campaign period, no? Yeah. Kay karon February, national man, national campaign. Unsa plano ani attorney? Doon na ba'y plano sa covenant signing?
Well, naana siya, part na siya sa atong mga calendar of activities. So kami sa COMELEC, naman tayo, at least natin gisunod ng mga kining plan of activity. So at the start, ang atong yung una is we activated, kaning gitawag na mo, og provincial joint security command centers sa probinsya din sa mga munisipyo. So kani siya gilangkuban ni sa COMELEC, kining PNP o kining Army, AFP. So mo ni siya ay medyo core group yun siya sa monitoring sa peace and order. So mo kini siya importante sad together with mo branch out din ni appeal ang DepEd, appeal ang DILG. So una gini siya na mo i reactivate kani siya for purposes of monitoring sa peace and order sa area. Sa kuan ato ni kaning kasagara mo kan magi sila mo follow magi sila kung kubinan sa ining mutambong mga mga politiko no hopefully sagad mutambong gyud sila kana gawas ug dunay mga kabilinggan. How about aning gipatuman ba kubinan sa ining kanya na dito ay really walay book buying walang number 2 guns batong sa kamiro dapat yun number 1 na siya ba no book buying pero after all marag di mo yung matuman na magigipatunol ito na yun sa ikon anak ka dugay na mangigo sa COMELEC. So na number one gyud siya labi na sa election kanang dili lang vote buying kanang vote buying manggod galangkob na siya dili lang sa kwarta apil na ang pag-influence na sa botante. So ang ato lang lugar gyud o ang ato makita is kanang kwarta ra, but aside sa kwarta pwede gyapon na siya og mga influence vote buying gyapon na siya influencing the voter to vote for the candidate or against the candidate. So it may be kwarta, contracts, mga pabor. So tanan na siya vote buying. So mo gina siya number one or perennial kontra sa election. So tanan kandidato kung naay mga kwarta mo resort gyud ana to influence the voter. So kami sa COMELEC, daghan tag balaod ana to implement, but the problem ana is kana manggong vote buying mura na siya kwan ba 2 weeks. So in order to prosecute vote buying kinanglan ang katunggi palit mo kwan sa to siya mo tugan dili lang katong namalit. So in order nga imo na siyang kay gasunod man ta sa sistema sa kining korte. So dili man pwede kung wala tay nagpalit o katong gipalit. So in the presentation of kining case nagin ang duha. So diha ang atong problema kay usually ang atong gakasapon ana katura mga lideres tong mga gagmay ba gagmay nga mga kining sinugo sa mga politician dili man gini mo masapon siguro ang usa ka politiko, for example ang gobernador. Dili man nimo siya masapon nga siya mo nang hatag og kuan, di ba? So lagmit ang gakaigo gid ana kadtong yung mga gagmay. So medyo diha sa campaigning against vote buying medyo kwanta diha. Lesson kay subidaon. Labi na karon ga evolve ang system, ga evolve. Kaniadto purely hands kanang kwarta hatag. Pero karon dili na inana. High tech na. Pwede nag-jaycas. Pwede na o ganang palawan. So, kana siya, ga-involve na siya o ganang cyber crime. So, kinanglan na santaan na o teknolohiya pagtanaw anak ng mga transaksyon. So, sa akong tanaw, medyo kung gina siya, kining apiki. So, ang other aspect ana to minimize or to prevent is voters education yon. Yes,
bisan pag iyon sana to pag inlokar ng tao basta dawatuno na gani na grasya na muna ila pang una grasya ba murag na himo ng sana murag tradisyon sa Pinoy di ba so jay mahimo ka sa kumilik nga ang amo ana natay gitawag og kanang bitong multi-barrel approach number one is prosecute na. So natay madakpan ikaduha is educate ta voters education but ang among voters education dito sa katong mga first time voter dili kayo sa concentrate anang mga daana kay og sa kahoy pa na siya baliko na ba dili na na nimo siya matul-in. Whereas adto ka magsugod sa katong first time voter nga wala pa siya na expose sa kining kanang virus sa politika kanang kagaw sa politika wala pa siya ma-expose diha mapasabot pa na nimo siya so diha ang among target sa among voters education nami gitawag og kanang kids kanang mga 18 years old we conduct a series of lectures before the elections para i-educate na sila nga kanang vote buying di naa man na siya but dili na siya maayo we have to go for the kining qualification of the candidates because these are the people that will serve us in the future. So, inana bali ang approach. So, daghan among approach with regards to kanang mga violation. Kay, number one lagi, prosecution naman yun. Ultimately, we prosecute. Pero proseso rin nga pong gamiton. Hindi mo yun madakpan ka dito diha. Maliban mo gina, gimana ni ako sa pikas mo ni. Oh, ni samot na ino. Pikas mo ni gitutuwa lang tag pikit-pikit ni kwarta nang yeah, dagan sad amo nang adakpan pero looy sad kay because ang mahitabo mo ang katura laging katura mga leader ba kana mga mayukmok na mga kuan. Mga worker sa niya. So dili man to sila maka-pinpoint gyud sa kinsa gi source. So lisod man kayo kay conspiracy naman din ay nana. Di man nila ma-pinpoint. Wag ganin na sila kakita siguro sa ilang kandidato na apay ilang leader, sub-leader, ano ba? So, doon na ba yung napahamtangan, attorney, yung positibo yun, ang iyang ibuhat, ang angko na, yung ingon na siya nga, positibo nga, ang mastermind na ni, kaming politiko ha. Doon na ba yung napahamtangan sa... So, para sa akong, kuan, wala gyud pero naamin na prosecute sa Cagayan de Oro mula gina gidismiss gyapon sa korte kay di man mapinpoint ang kuan di man mapinpoint ang kining source so napasakahan na siya natara la sa ukmanan pero dili gyapon dismiss gyapon ang result we conducted a full-blown trial kompleto sa ebidensya oh. So we have the katong money nga nadawat das do mga listahan. So naa gyud tag 200 to siya. So mga kwanto ka tao napulo. So we presented. So ang mapinpoint katurang silingan kay mo may nanghatag. Nakaroon kay ang among kaso is against the kwan man kay against the candidate. Kay unsa may silbi atong leader nga mayukmok man sa do standby region. So among kaso is to connect to the candidate. Dabi kaning nadakpan namo kay di man mo to tugan. No. Basig wala pa siguro. Gi wala ka balo. So murag niya nang panahon niya nang higoy na ang balaod di gyapon kadulot ba. Oh, kana. How kaning high tech na katong gisigutan nato nga Gcash na diyan Palawan na. I don't know kay sana pag ang naka-istorya ko sa kanang cybercrime sa Cagayan de Oro, they are kanang developing system to monitor. So for kan ba to, work in progress pa siguro. So as long as daw ko no nga na atong number kay ang GCash mangod is number sa cellphone so they can trace the transaction but to prove na bot buying na siya another issue na sana siya.
Kay pwede man to kuan. Dala bayad sa utang, oh. Tamang na to. Oh, so anyway, so sa pagkakaroon, medyo kuan kita dia. Apike kita dia sa ganang sa prosecution side. So muna kami concentrate mi sa kining voters education. But malagi na kanang og kahoy nga nahiwi na. So lagi na siya. Eh lagi na matulid kay buwang naman na. Banting ba na dito na ano? Imo na karong ibalik niya, mabalik na siya. Babalik na hinoon. Maanda naman na. Good. So inana sa ang Pinoy, murag kwan ba? Kinaiyag yun sa Pilipino. How about kung nahimuon yun yung action ang sa panahon lang napit sa ating matay one week before sa election time na. Pang bawalan ning mga pawn shop unsa ning mga ilang himuon nga makinarya nga makahatag sila subot bay. Pwede na siya okay. Kwasa stop sa mo ha operation. Basin, well, pwede. Actually, ang COMELEC, pagka government establishment, pwede na ito makinig. Namin itawag o kanang 45-day ban, kanang ban period in the release of public funds. So, walay kwarta sa gobyerno nga i-release within the 45-day period. Then, so, nasa ang bangko may bawalan na? Oh, katong mga bangko nga ang ilang client is mga government offices. So, bawal na siya. So, mga bulk nga kwarta kay kanang mga project manggawas kanang inana. So, naiban ana 45-day period. Then, naasay 7-day period nga total cash ban yun sa mga government offices nga dili pwede magswildo within 7 days before the election because they have mansad ang kanang release pod sa kanang mga casuals, mga inana. So, naataana. But with regards to private, tungod kay ga-involve man guna siya o kwan, involve ang negosyo, kinanglang itag balaod na nga to suspend. Appeal po ang mga projects? Ang projects, sigurado ng project. Basta... Pero continuous, kwan lang, niyagi pang tuig nga nagsugdan, continuous siya. Amo na gitawag nga exempted. So, natay gitawag nga ban on project, public works and project. So, 45 days niya pa na siya. So, pag sugod ang March 25, dili ka na pwede mag-introduce og new project. So, ang exempted is katong mga ongoing, continuing, itawag na mo continuing project, but they have to prove to the COMELEC nga ongoing na siya, na-award na siya before the 45 day period. So, the episode. Kwan, how about itong gisgot pag-bolt, no? Na'y private nga. Na-apoy ilang bolt ba? Ito karon si governor or si congressman, na siya bolt ka uringon. So, man, di na na makontrol kay private man. What do you mean bolt? Yung sila na sporta ba? Dili na kay private man. So, di na makontrol. Magkinanglan da na ang court order. Kay dili man na siya public man. So, iya man ang personal nga kwarta. Pero, ug iya nang ipanghatag sa mga tao during the election period, that can be interpreted as vote buying. Yes, pero maingko siya. Ang vote sa bata ko, di ito makontrol itong vote niya. Dili na ito pwede hilabtan. Dili na ito pwede hilabtan. Di na ito niya mga kubra dito, di na ito mga video sa mga bangko. Part ba na sa atong constitutional right, ang imong privacy. So, as long as nga private transaction na siya, dili na niya i-expose into the public, dili na pwede na ito ilamtan. Pero as long as kuan ka, politiko ka, politician ka, di ba mong inter na ang na, sa'yo may wana ka? Dili, sad. Nagya pong kay private nga kuan, nagya pong kay private rights protected under the Bill of Rights sa Constitution. Kay Pilipino magya pong ka. So, mura o dili, mura pong mag-control. Kung, guys, got magod si President Rodrigo Duterte sa
clean, honest, orderly nga eleksyon. Okay. Kini nga eleksyon na. Okay. Sa di pasya mo na og. Sa kay, aninaw ninyo? Well, order na siya, mandato siya. Ang ato lang siguro ma-assure dia is as long as mo participate ng other agencies sa gobyerno kay kini siya na may mandate gikan sa executive department. So di election dili man siya ingon nga isa ra ka ahensya sa gobyerno ang magpanagan. So it needs the cooperation and coordination of other government agencies para to guarantee nga clean na siya. Clean, credible, then honest in the sense nga the will of the voter mo gyoy mo patigbabaw. Dili kay they are being influenced by any politician. So regardless of there is kining vote buying, as long as ang will gyud sa botante bisan pag nakadawat siya kung ang iyang yung gusto mo iyang ibutang sa baluta, then makuha na to na in the sense nga credible na siya because the ang gusto gusto gyud sa botante mo inigawas sa atong election in the sense nga ang boto sagrado na siya. So mo na atong gusto nga ipagawas nga ang sanctity sa kanang katungod sa botante muna yung atong proteksyonan. So, number one na siya nga mo yung among goal lugar sa COMELEC, but wala gina kong ingon, kung COMELEC ra ang saligan, maglisod ta. So, that is why naagin may partner. So, we have the PNP to secure the peace and order. Then, kinanglan sad mi o mga teacher to... Kapinaning army? Yes, army. Ang mga maestra sa tuman di conduct of the election kanang PICO. So, precisely, we need the teacher kay teachers are perceived to be high standard ng ilang integrity. So, mo nang independent, dili siya dali ma-influence sa politician. That is why in the manning sa election, dili bawal sa COMELEC ipa-employ ang kanang mga LGU employees because some ana may be perceived to be biased against the incumbent or in favor of the incumbent. Unsay kalainan atoni sa Miyagi karon pandemic no, na naman sa pandemic yeah. No. Unsay kalainan sa Miyagi labi na sa local election local campaign period. Unsay inyong mandatos anis mga karon medyo dili pa kay namo ma kana ma-explain but naagi dako nga kalainan in the sense nga sa pagkakaroon we have a new resolution kaya gitawag na mo new normal because all campaign activity should secure permit and then ibase sa kategori sa lugar because mo apply ang katubitong regulation sa capacity. So kung category 2, kung mag-rally ka, you have to ask permission kung asa ka mag-rally because tanawon kung pilay capacity ana nga lugar. So kung enclosed, unsa may category karon aning lugar. So kung category 2, that's only 70 or 50% ang pwede nga ipasulod anang lugar. So inana. Nagdepende po sa level yeah. Ano, sa so, DOH na kwan. Mona, so kung wala kay permit, dili ka pwede mag-conduct o campaign activity. Asa makuha ang permit? Pagka national candidates, ato na sila sa regional. Pagka provincial candidates, dire sa provincial level na mo. Then down the line, municipal city, ana. So, before they will conduct ka ng mga motorcade, mga inana, they must secure permit with the, depende kung asa sila ng level. So, in the issuance of permit, munang among gatanaon ng mga criteria. Unsa nga level ang kaninga lugar. Pag mo level 3, 4, walay kampanya. Walay kampanya? Wala. Walay gawas-gawas. So, lockdown. Then, naay mga specifics sa during the campaign, bawal ang handshaking.
So regardless of the category, bawal ang handshaking. So why house to house campaign? Na ay house to house pero walay kanang biso-biso, wala. Walay hugging, wala. Then limited ra ang dapat mag-uban sa kandidato. So dili daghan. So depende po sa kategory. So mo na siya ang nakitan na ubay-ubay gyud kay kining mga kandidato na mga supporter gud. And sa kay mabawalan ba ni say may. Well, mo na among gatan-awon because naa na siya karon nga resolution. Naay mga guidelines kung pila lang kabuok ang pwedeng mauban sa kandidato. Then kung magsakyanan na ay regulation as to the capacity sa ilang sakyanan. So, kana siya tanan na ana sa kining resolution. Now, any violation ana is a ground for disqualification sa kandidato. Kung mamatudaan, yes. Na maging mga pictures na no, mga video, mga karon, support. Kung siyempre, ang mo-complain na siguro, ang kontra. Sige, ana na nabatayay. Pero kung balik ta, kung may tabo nga mo level 3, paingon na sa pinakakuan na mo, wala na gig campaign period. Wala na, lockdown siya. Lockdown naman siya. So, ang campaigning po hindi media na lang. Through na lang. Facebook. Social media. Social media. Kanang mga inani. Or TV or... Online. Online campaigning. So, dali, rasad. Wala na yung gitugot, pero limitador ba? O, depende. Ano ba yung limit basta campaign period na? Dali saan siya matrace because, for example, mag-campaign ka through social media, ng mga Zoom, nana. Kinalaman ka mag-create og account and we can trace the account kung pila na ka minuto. So, kung ni-exceed na ka sa allowable minutes, patay sag ka. Pagkasuhan na gapon. So, mas madali ang monitoring kung i-online. Yeah. Kaling sa social media ba na ay ilang Facebook account? Dito na silang nagkumpanya din. YouTube. So, actually, karon naaman sa guidelines sa COMELEC nga katong mga legitimate nga kandidato, they are required to register sa ilang mga legitimate nga mga accounts. Well, otherwise, kung... Pwede, exit po dito, hindi pwede. O naman tayo number of kuan, minutes allowed sa ilang mag-exposure nila. Just like sa katong kanyanto, katong mga media dito ang mag-advertise, so naman tayo limit sa time. Kumpila. Sa ano pagpagi, karon na nakabutang na siya, na-upload na. Saan na? Patang-tang? Makita mo na. Pwede man siya i-block because... Sa internet, sa YouTube. Sa internet, pwede man siya ipa-block kung ni sobra na. So, wala ang kinanglan, i-register ilang account. So, naiga-monitor sa COMELEC. With kanang cyber division sa PNP. Ikaw na karon na yung mga instruction na daan karon. Mula problema sa siguro o gagay under kan pa man. Jani kini work in progress. So muna'y naka problema, muna'y kalainan sa karon nga panahon. Then with regards po sa kining kandidato, ang ako sang gakakita is na po yung kandidato nga di gapalo sa protocol. Pero, daghan po nang gabaan. Kaya nga COVID man. Di man lang mutuo ang social distancing. Pero what happened? Daghan kay kandidato from the national mga senador, positive. So, wala noon nagkakampanya. Kaya nga positive man. Yeah, panahon na sa eleksyon, di ano siya ka... Ang problema, di nakaabot sa eleksyon, matikiyo niya. Wala na siya. May tabo. Muna, this is, different siya. Karoon nga sistema sa eleksyon, murag, di gin siya, 100% bag-ogin siya nga, bag-ogin siya nga aspeto. So, ikaw karoon kandidato, kung di ka mo tuog COVID, na sige. Basta hindi ka kaabot sa eleksyon.
ato pagini palapdan ha kay ara naminaw tanan sa tibok kalibutan karon to niya may gihimo taguan ba gihimo tag sa ining subanan kay talaga sa ramon yung muka interview tag na sa kumilik no samis-samis occidental tourney nabay mga lugar nga na-identify nga area of concern, area of immediate concern. Actually, sa komunikaron, medyo wala na kami gagamit na ng area of concern, immediate concern. Ang amo is nag-color coding. So, gikategorize na into different color. Pagka area is generally peaceful, green siya. Then, next na is yellow. So, na yung mga kriteriya ng yellow, meaning, for example, na ay mga election-related incidents nga nahitabo during the previous elections, recorded ana nga area, that will qualify the area yellow na dayon. Dayon, actual. So, during the election period, naagi actual nga nahitabo nga violence. Yellow gyapon. O na ay violence nga kinahanglan dili plain violence patay lang, but you have to connect kana nga patay konektado ba sa election. Kay kung dili na siya konektado, meaning general classification na dito na paingon sa peace and order sa PNP o sa Army nga aspeto, dili siya konektado sa election. So inana siya daghan presence of kanang NPA, mga group. So, actual presence, dili lang istorya nga chismis nga naadiha. There must be a clear intelligence report from the PNP and the AAP nga naagi actual nga presensya sa NPA diha. Nga ang ilang tumong mo participate sila sa kandak of election. Kaya kung wala sila tumong nga participate sa election, the mere presence nila diha, dito na padulong gyapon sa regular peace and order situation sa PNP o Army. Dili na siya related sa election. So, inana. Now, series of incidents, kato, yellow man to, ini and to, mahimong yellow. Kung duha, tulo na kainad to ng mga insidente, ma-elevate siya into orange. So, inana. So, grabe na orange. Murag immediate concern na sa miagi. O, oh, sikan-sikan na siya. Sikan-sikan na sa... sa kumili control. Kaya ang last is kato namang red. Kumili control. Red. Pagka red na, kumili control na ang area. So, inana ang among categorization. So far, there is sa Misamis Occidental, namang ko yung mga previous incidents recorded by the PNP nga previous election na ay mga insidente nga nahitabo during the election period. So, automatic kato siya nga mga area, gibutang na namo sa yellow. Okay, mamaman sa dito sa kriteria. Then, naasay katong nahitabo nga patay sa katong December, di ba? Katong... But, the problem ato is... dili man gusto siya makonect sa election because wala pa man sa nagsugod ang election period. Oh, Christmas party man to sa mga official. So, dili gito na mo makonect pa sa election because that is December. And then, mga public official man sila, masig na po yung mga threats sa ilang pagka-public officials. So, muna, ang among categorization karon is weekly na siya. We will update every week. So, what is important is the incident konektado ba sa election. Kaya kung dili siya konektado, then atong na siyang i-segregate, ihatag ta na dito sa regular function sa PNP o sa Armed Forces, kanang internal security aspects. Pero, man ba, dili ba ma-pansya, ma-categorize or di ba maisip siya nga election-related nga incidents nga bisan Pasko to ang mga kuan magod ang mga kandidato ba nag-iusa tibuok Misamis Occidental kinanglan na atay kanang kuan gyud
sufficient nga evidence i-present ang PNP nga mayroon silang konektado ginto sa kining ilang pagkakandidato. But dili man sad sa makakuha ng PNP, dili man sad sila makagarantee nga konektado sa election because daghan mga daghan aspect na ilang mga negosyo basin inana, so wala po sila nakita na mingon mga kadaghanan niya public knowledge na nakapok to sila Christmas party pero mga electors man to sila mga mayor na gausa niya pareha color ba gamiting meeting so kana siya subject for validation na gitawag sa dili lagi pod makanday no it must be validated. Okay, naman po uban na related sa mga inani dumot-dumot na by election so for example na sigundaan katong katuday yung kapitan sa so dili mo puto siya kandidato ngano man sa posilon siya so something ug sa kuan pa kinahanglan atong i-establish ang motive sa so that's trabaho sa PNP o sa Army to gather intelligence report. Balik ta ning kuan attorney kaning bribery. Kay mo abot kini sa mga pagpamanuhol ba? Sa imong nakita o do na ba kay experience nga ang mga EOs, mga teachers na mag-serve sa election, bribe yun. So far, ang amo manggood is, pagka na ay report ni Nana, we will conduct ka ng investigation. And then kung medyo substantial ang findings, pulihan magulay na mo, diretso, to prevent any one ba? Any misconception. So, beforehand, when we recruit the teachers, we also publish. Amo na siyang i-publish sa kanang public. In fact, maghatag pa may naglistahan sa mga political party. For them to tell us na kaning mga teacher bias to other parties or naka-receive og mga kining kaayuhan, mga inana. So, kung naana siya, we will conduct investigation and then outright, we will, daghan man ang teacher, so we will kining replace pag inana para dili na tamo abot dito sa kining lala na nga sitwasyon. So, kay continuous maguning among recruitment sa teachers, number one, amo na silang trainingon. So, i-brief na sila sa mga do's and don'ts, sa mga kining bawal. So, kami lang daan, amo na silang kapanghasasan. So, automatic relationship nila, kung naamin nag-connect nga relation, automatic disqualify gina sila to serve. So, we expect nga, kanang among ma-recruit, above na gina siya sa all suspension. Karon kung naagi-complain from politicians, other persons, then we will conduct further investigation. So, inana. So, kung naamang galing mga bribery later, so, kana siya, kinangla na gina siya o torong investigation. Kay, ang wala pa man sa koy teacher nga niingon nga ni dawat siya. So, magkuhang kita, presentation kita o evidence. Okay. So, ako nang ingon beforehand, amo na nilang giyasasan. So, time will come during the election. Di ko milik already guarantee nga kana sila kanang above reproach na sila. Karon kung naay mga allegation of bribery, then that will be subject for proper court proceedings. So, dini sa Misamis Occidental kay mura reshuffling ra mangyapon nang hitabo kay di man pala sa imo nga layo ka nga alaing kang probinsya niara man sila sa province sa Misamis Occidental so dili kalikayan nga doon na gyoy kasuod ba sa ilang gobernador, congressman, mayor basis. Nga mahimo gyud ang ilang dili maayo nga gibuhat.
Mubaton. Basin sa dat mo lagi na siya the Comelec is transparent banta. We publish all the activities, so we also encourage all the stakeholders. Kung namo'y nakita nga irregularity sa among tao, then tell us. Tell us, present evidence, because we will readily act immediately kung namin nakita nga bias against sa among kining official. Tanan, basta kining gahawid, ga perform of election duties, tanan gid siya. Because isa lang ana nga kining mapasangin lang, madamay man tanan gud. So that is why in the recruitment down to the technicians, number one is bawal gyud ang relationship sa amoa. Then ikaduha, as much as possible we will employ only government employee under the national agency, dili siya under sa local, to prevent allegation of influence. So muna yung criteria sa COMELEC. So muna nga teachers, national na sila. So although they have kining good relation with the politician, because kinang lamang pod ka na mag-PR ka, di ba? So you are public servant and you are also dealing with the politician in your daily transaction. But as long as na within ka sa imong function, wala man say bawal na makigmayo kag PR sa ila. But kung mugawas na ka sa imong function, that is another story. So muna nga, naamang goy assumption, pagka public official ka, you are presumed to be performing the regular function. So kung kinsay mamasangil sa imo o irregularity, they have to prove. But the presumption is naa sa public official. Pabor sa iyaha. So mura na sa bitaw o you are innocent until proven guilty. So kung kinsa tong nag-charge sa imo, siya'y na-burden to present evidence nga guilty ka. But for the meantime, sa akong tanaw sa imo ha, innocenti ka. So inana, bali, na-ay presumption of regularity on the part of public official, labi na kung mga national agencies. Minaw ko ron ang mga EOs, mga ating serve sa eleksyon, mga teachers. Ang hunahuna po, tunay mga hunahuna nga, usik man po nung dili na baton. Usik po nung dili na baton, kaya gibadjitan mo po na. Nay, politiko nga, gabadjit nila. Muna yung inyong gamiton sa eleksyon ha, inyong paniod to, okay na na. Actually, kung public funds na siya, because many of the politicians are government employees, di ba? Mga incumbent. Incumbent. In fact, ang among meeting is we deputize the employees under the Bureau of Finance, kana mga treasurer. So that is number one nga among partner. And if it is a regular election, mandated ang Bureau of kanang Budget to set aside part of the ERA sa LGU na ay percentage ana nga is it aside for purposes of election, gastuhon sa election. That is why we approach the LGU through the treasurer and the budget officer, not necessarily the mayor. Kaya dili man ang mayor tag-iya ang ira, kwarta sa gobyerno. Kwarta man na sa gobyerno. Pwede magamit. So, precisely, in election year, ang LGU, nanaslay ka ng budgeting, di ba? They are required to set a portion of their ira, i-budget na siya, i-set aside na siya, then himuan na siya plan of activity, gastuon na sa Office of the Treasurer, because the Office of the Treasurer is the custodian sa mga election para paraphernalias. So, gastuon na dito. Gastuon po na siya, ayuda po sa COMELEC, kanang transportation, o kanang allowance, pagkaon sa mga maestra. So, dito na siya kwaon. Dili dahil sa
No. Dili na dili politician nga naghatag si congressman ani yung Litson. Lain na sad na. But dili, eh reality na hitabo na. Oh, mo ang problema mo gud na naghatag si mayor ani pero dito din na gikuha sa kwarta no. Sa gobyerno. So dili na siya mao because precisely dili man ang kwarta man sa gobyerno. Which is pwede gyud siya gamiton sa kining mga empleyado nga performing election duties. So that is why nga in our first meeting I situate nga ang municipal treasurers, provincial treasurers o ang mga budget officer including accountant kuwa present because I tell them nga under the law you are mandated to set aside a budget for election purposes. Kani siya manggod nga kwarta kung dili ni magasto during the election that will be form part of the savings of the LGU. So ilan ang gamiton later. So that is why I'm asking them asa man ang kwarta budgeted for election purposes. So kung naana siya then that will be budgeted. Okay, parayta, attorney, sa itong pagbalik sa itong programang Mission accomplished.